Usa ka adlaw sa among kinabuhi, isip banaw gasawa naningkamot para sa among gamayng pamilya. So karong adlaw, busy kayo sila tatay, dudong ug akong bana kay nagtawag sila og tile giniaw sa amoang salog. So naghinahina ra gud pero makita gyud ang ilang kakugi ug paningkamot para mapanindot ang amoang balay. So nagpasalamat ko ana jud ug dako kayo kanila kaysa gamay namong sampit na ajudayan silang tatay ug dudong para mo tabang dayon sa amo ang gusto nga ipatrabaho diri sa amo ang balay. And naa sa day ko ani nga part nagtabang-tabang ko og kanang duot gani para mo pilit jud siya pag maayo sa salog kay kani siya nga tile vinyl is self-adhesive na jud siya, so dili na ka maglisod og tahod ani niya. So kung ganahan pud mo, try to ask me kay ako ibutang sa link niya. Niabot pud akong father-in-law nagtan-aw sa ilang gitrabaho. Simple ra nga moment pero heartwarming kay makita nimo ang teamwork ug suporta sa pamilya. Super happy kaayo ang heart. Then syempre naapod ang amoang baby nga pirmira nagtanaw ug nag-smile ug nagduwa-duwa murag siya ang pinakaganahan sa among mga kalihukan. Ang iyang katawa murag kapoy panapo sa tanan. Sure, grabe jud kayo nis katanan. Then naningkamot pasad kay para mahuman kay gamay na lang jud kaayo kuwang. And sa katapusan nga party sa mga adlaw nagpagupit si baby, cute kay siya tan-awon, murag dako na gid akong gamay. Say makahinugto ko nga dali ra kay ang panahon. Mabitaw nga among gi na enjoy matag adlaw ang magkuyog ni Permi. So mo lang to. Bye.